iyang problema din mga day, nibiya ko no ang lalaki, tungod kay may kwarta na, nabulahan na, maybe nadato na siya. Karon kay nahurot man, kay gastador man po. Magpakaroon ingnon na pong dato nagkakwarta milyonaryo. One day millionaire, nagkakwarta, kausang gasto, hurot na, paihag na, burslot ng bulsa. Karon, mingaw namang paminaw. Mobalik sa imuha, ang dakong pangutana. Dawaton pa ba nimo? Kung mobalik siya. Mamang dawaton ako siya. Panahon sa kalipay. Panahon sa kalipay. Iyang gisiguro iyang kaugalingon. Nabulahan siya. Iyang gilipay iyang kaugalingon. Namiya siya. Kay nagtuo man siya. Nga kaya niya. Kay daghan siya kwarta. Onya ang iyang kwarta gidasulas naman niya. Gigasto sa mga butang nga dili siya mabulahan. Gigasto niya sa paharuhay. Inigat. Tanan tibuok kalibutan. Onya mobalik ka karon? Mobalik ka? Nawa na kay kwarta? Sulay. Sulay balik. Kay laslason ko ng lagay nimo. Mobalik na kakawala kay kwarta, nagkalison na ka. Ayaw gug sulay balik. Kay gapanuktok pa lang ka sa pultahan. Gitigbas na tika. Mga walay batasan, mga walay puangon. Mobalik lang kung nagkalison na. Makalandong lang kung wala na'y kwarta. Meh! Lagot ko. Dili na oy! Dili na nako pabalikon. Mamang pabalikon ako. Para mag-antos na po ko. O nagmakakwarta na po siya. Biyaan na po ko. E pag wala po siya kwarta, mubalik na po siya. O sa mani, close open, close open. Kaya magbuot na siya kanusa sa mubalik. O nakita po diri, dawat po kay dawat. Buyag simbakuro ipalayo sa pito kalawod. Ilabang og siyang kabungtod. Apil Mount Everest. Binugo na day, binugo na. Ano man di ay? Kana imong kwarta, igasto din mo sa lain para malipay ka. Ngano igasto man mo nga tawo. Nga wala po'y padulngan. Mubalik lang na kinahanglan. May pa ilubong buhi. May iyang buhi mo ilubong sa ako akay malipay ra ko. Bahala na. Oh, may iyang buhi mo ilubong niya sa akong namadaan og wala lagi kabisbisan nga bilahan. Kay okay ra gud kay kog ilubong niya kadaghan. Ilubong ko mang buhi na ba ko inaan nga klase sa batasan? Agay ka. Makapurdoy na day. Makapobre na. Magdala po nagdimala sa kinabuhi. So kung ingon ana nga klase nga tawo imo natungdan karon, nga maayo ra kung naa ka, okay lang kay sa iya nga biyaan ka, pag aduna siya kwarta, unya okay ra po nimo nga dawaton siya, inigbalik niya, gibinuangan ka day. Pag tumarog bitrasin, sa gulig bitsin, pakapinig asin, para patay. Buang-buang mandagway ka. Lagot ko ninyo ha. Pag amping yun mo, dili ra na sa relasyon mahitabo. Kalagmitan mahitabo na sa inyo mga barkada. Daghang nahitabo ni ana. Daghang barkada nga motongha panahon sa kalipay. Pero panahon sa kasakit, mingaw pas November 1. Mingaw pas sa kanta nga Silent Night. Wag yung kay madaw-daw. Inigpangayon ni mong tabang, disi tanan mga panulay. Lifetime ko na mga lagay ni. Offline tanan, wag yung kay masampit. Wag yung kay matawagan. Wag yung kay mapangayuan og tabang. No na di haron. May lang sa kalipay, pag abot sa kasakit, wala na. Mahay na ka. O, kaya ang gulod, mampog ka. Akong tubag mo, merese, deserve. Di man ka malang mapili og barkada. O, mo na diha. Ngunang tarong nga imong kinabuhi, ayaw pasagday ang imong mga grasya, mintras na apa. Sigurado ang imong kaugalingon. Paniguro kay dili sa tanang panahon, muonong na nimo. May pa imong palanggaon imong ginikanan kay magkadaot-daot ka, magkasakit-sakit ka, hilantan ka, kumbulsyonon ka, magkaigit-igit ka, turkan kag mga hima, turkan kag mga katul-katul sa kalawasan, mga buni, mga kagid-kagid, kirkir. Diha masukod ang tinuod nga friendship. Sa panahon sa kalipay, ayaw mong tuuan na kay daghang mga fake news nga barkada. Pero panahon sa kasakit, kanang hilangtan ka. Diha, gud nimo ma-filter kung kinsay tinuod nga barkada. Kanang gihima ka, gikaspa ka, unya wa gyud mangumusta sa imuha. Agoy, day. Tarong nga gyud. Atong ginikanan sa panahon sa kasakit o kalipay, naaara gyud na sige pirmi. Kung sigurado agod inyong mga ginikanan. Palangga ang una, labi na imong kaugalingon. Usa na ng barkada.
Kaya in kasog biyaan kanila, che! Bahala mo, biya mo, may kwarta ko. Nga naman. Love yourself above all things. And your family, definitely, fortunately. Buang-buang man ang inyong tigtambang, no? Kamusan? Sisabog pangutanan ako. Kabalo mong binuang rapon ni ako mga advices diri. Kanahan pang pangutana. Tarong mo desisyon day kay na. Laitan ko ng inyong palopian chop.